In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Okay guys, may buntag. Padayon ta sa atong pagpanday aning payag na gamay. Okay, amo ning sugdan karon og kuan, kapurma baning dagwaya. Okay, kauban sigapon ako si Dodong Libres. Oo. Og akong gikauban karon ang akong gamay ra gyapon si Yarah. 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 Ya hai, ya hai si Bibi. I-try na mo ning amo ning skeleton karon. Kaya ron tuloy-tuloy mong trabaho sa lugan sa namo. Kaya aron maplastar. Aron sa taas. Dili kay mo sigsak-saka, kapoy mo sigsak-saka, wala ni damba. Guwapo ba ang panahon ron kayo? Stilan. Plastar gyud payo. Natapos na mahal mga igsoon ang kaning kuan, kaning kuan skeleton sa salob. Nara panatan yun namong mayo uman ani sunod na pod nga ligi among ibupabarog kani taingon dito isa. Okay, natukod na gyud ang duha ka haligi. Ay unom na tanan. Wapo kay haligi. Dara, pitaminuman, skeleton. O nya, na nag-eskwela dre o. Ang duha. No need. One, two,
4. 5. 6 pa.